sa kaaw. Amin ko, nasaktan ko ang puso mo. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jam. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, nang hihinayang. Nabalita, ako sana'y patawarin na. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Jam. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Jam. Nerson, Seryoso. Oh, naibaw ko nga na eskwela pa ta. Pero gusto kong mahibaw ka nga seryoso ko nimo. Nerson, sorry. Pero dili pa ko andam nga masud og relasyon. Magpaabot ko, Jam. Nerson. Hoy, Day. Unsa ni ka tinuod ako nadunggan nga gipanguyaban ka ni Nerson? Day, Anya, gisugot nimo. ay wa pa, uy. Ha? Nga naman. Unsa may gidugaya nimo, ha? Buutan man siya, Day. Taro nga pagkalalaki. Dili sama sa uban diha nga bisag kinsa nalay babae. Nahibaw man ko, ana. Pero unsa man ako nga, magit ko'y feelings para niya. Ang feelings makatunan ra na. Kung makita nimo kung unsa ka maayo ang tao diha nimo, kung unsa ka kapinangga, kung unsa ka ka-love, makatun na kas paghigugmaan ng tawhana. Day, Tinuod ka? Gisugot ako nimo? Nerson. Thank you, Jam. Ako isa di mo nga di gid ko mamahay. Kay di ko makahimo sa pagpasakit nimo. Pasensya na ka, ha? Di isa ka magka-eskwela karon og college. Ha? Nga naman pa. Ay, di pa man yun namo kaya ni mama ni mo, good. Nag-eskwela pa man imong mga manghod. Siyempre, siguroon ako nga makahuman sila bisag high school man lang sama ni mo. Mao nga pasensya na gyud kaayo na ka. Pa. Mao day nga nagkuul ka. Oo. Kay gusto mo gidunta na ako makaskwela og college, good. Tabangan ka. Ha? Unsa may mahimo nimo nga wa pa man kitrabaho? Ang iyon ako si mamagpapa nga imuon kang scholar. Sure ka, Nelson? Lagi. Tabangan ka. Uman sa tong graduation, makikistorya ko ni mama ug papa. Okay na, Jam. Nisugot na sila si mamag papa. Tinuod? Thank you, Nelson. I love you. Thank you. Unsa gitubag nimo? Thank you.
Ay, kung katawang iba. Hoy, kinsa may dili magkatawa nimo, uy. Kaway buot nimo day, uy. Kasakit na sa part ni Nerson nga nag-I love you siya nimo. Unya, gitubag na nimo thank you. Sa tinuod lang, day. Dili pa mo ko andam nga matubag niyo I love you too. Kaya wa pag kay gusto niya, no? Tugan agad sa tinuod, day. Wa pa ka ma-in love ni Nerson? Ha? Day Jam? Recorded by X Thunder Gaming. Uwa pag yun. Pero, dako ko gutang kabubuton niya. Og dili na ko siya kaya pasakitan. Girl, mura ra gyapon kag nang gamit, ana, girl. O gabi ni mo, masakitan raw niya siya kung may bawas sis tinuod. Og mas grabe pagid ang sakit, ana, girl. Day. Oh, si Nerson na sa ning nag-chat. Klaro kayo. Ay. Oh. Uy. Dili man di ay. Si Aaron man di ay ni. Ano nagparamdaman ni siya? Oh. Nanawag ka. Hello, Aaron? Ay, Bops. Musta? Mauray tuyo niya ni mo? Nangumusta ra? Oo. O niya, nakikika-chika. Lingaw mo sa siyang kasturya. Galawang Aaron. Ansa? Ingon ana gina siya sa mga babae nga iyang matripanday. Og basin og bet kaniya maong ikaw may target niya karon. Likayin na ng daan before na manguyab nimo. Day. Ay, nga naman ko. Dali na mawa si Aaron sa kuna-kuna. Maram kong mingawan na niya. Ang ano mo ko makafeel ani ni Nerson. I love you, Jam. Aaron, nahibaw man ka nga. Nga kay Uyab. Oo, naibaw ko. Pero sa una na ko nakagusto ni mo. Sa high school pa na. Ug walang ko manguyab ni mo atong higayon na kay naibaw ko nga dili pa ko kamaong magseryoso. Pero karon kayo na nako. Seryoso lang ko ni mo, Jam. Atagil kong chance. Aaron. Unsa? Gisugot nimo si Aaron? Oo. Nayapag naman siguro ka, uy. Katarong ni Nerson nimo, imo ging gibinuangan? Pero malipayon ko ni Aaron, day. Bahala ka. Magmahay ra gid unya ka, day. O garon mahuman ning tanan, day. Makigbuwag ko ni Nerson. Nayabag na gid ka. Unsa? Ano man? Unsa may saan ako nimo? Unsa problema? Wa, Nerson. Wa kay problema. Sa tinuod lang, ako mo ay problema. Tungod kay hangtod karon, bisag unsa ano ko paningkamot nga maka-feel og love diha nimo, pero wa gyud. Mao pasaylo ako. Okay ra, Jam. Di lang sad ako ipamugos ang akong kaugalingon. Gihatag na ko ang tanan. Pero di na to mapugos ang atong kaugalingon nga may in love. Nakasabot ko nimo, Jam. Salamat sa pagsabot, Nerson. Dili naman matubag si Aaron. Busy lang siguro. Paabot na ako ang manawag siya.
Nga na lagi ka manawag. May gusto kong ibalita ni mo. Jam, sorry, pero undang mo na ni nato. Unsa? Nibalik na kong ex. O na-realize na ko nga love pa na ko siya. Sorry, Jam. Nagsamok-samok ko sa inyong relasyon ni Nelson. Aaron. Mauna! Kay naay taro nga uyab di binuangan man. Day, nagmahay na ko. Nagmahay ko sa kong gibuhat ni Nurse. Ibo ka kung si tawag ana? Gaba na na. Karon tungod sa imong gibuhat nagmahay ka na. Day, Inaamin ko, nagkamali ako. Iniwan ka na. pagmahay. Maugin akong gibati sa pagkakaroon. Gustohon man ako nga mobalik ni Nerson pero nauwaw ko sa akong gibuhat. Dili na sa ko gusto makapasakit pa og balik. Maong mas gipili na ako, nga dili na lang gid una musud og relasyon sa pagkakaroon. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga higalang kaagi ni Jam nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nakalahan nang hihinayan. Nang hihina. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Caen, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.